Wow! Pizza! Very good. Yay, very good. Opo! Ubus na, nahulog na ba lahat? Opo! Tingin doon sa hinahalo mo. Tingnan yung hinaluan mo, oh. Wow, ganda. Wow, galing na siya. Wow. Wow, galing ng chef. Ang galing. Halo mo. Wow. Ano mami? Wow, yummy. Ano ba yan? Mami! Wow. Yummy. Ano na? Ito, ayan! Wow. Yummy. Okay na yan. Luto na. Yay! Nakaluto na. Ang galing. Yummy. Okay na yan. Okay na yan. Opo! Yummy.